Glass Sudapay mga exciting giveaway. Roadside Optical is located at Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City, with telephone number 065-212-9502 per DTI 57 Series of 2017. The all the glory. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog. Numero 1 Tatak RMN. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, miagi si Jesus og ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, "Tan-awara, diba supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong sa adlawng igpapahul? Baka mo magkabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios og mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang mao'y makakaon ni ining pan nga hinalad, apan si David mikaon ni ini og iya paghaning gipakaon ang iyang mga kauban." Unya miingon si Jesus, "Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao, mao'y magbuot sa angayng buhaton, bisan sa adlawng igpapahulay."
Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! And yan ang sab ang atong tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Bereras. Sige po no, ang atong mga kauban din sa istasyon no, ang nagpalupad yun sa kahanginan sa atong tingog, si kasamang Dani Luod o gusab si kasamang Taxi Lumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kasamang Dan o kasamang Tax. Usab sa atong mga kasama nga nagalirong kanato, si kasamang Reynaldo Rodrigo Sigion, ubana sa atong amahan din sa istasyon, si kasamang Edgar Dagumo, ang atong station manager. Uban nila ni Roger Monera, Marde, Elaine o kasamang Mark. Maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Usab no akong itanan sa atong mga amigo nga nagpaminaw sa diri sa kuan yun no, sa kahanginan sa radyo. Okay. Usab sa online internet kay madungog naman sa hindi lang kay madungog makita no sa live stream no. Madungog og makita sa YouTube sa Arimen Dipolog o sab sa Ustream no sa Arimen Dipolog. So alang kininyong tanan, ma-radyo man, ma-internet nga naminaw, nagtan-aw karon. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Okay, nga itong pizza karon, pizza 26 sa bulan sa Nobyembre tuig 2017. Pila na lang kaadlaw, no? Disyembre na usab o ato na usab sa ulugon ang adlaw inatawhan no, sa atong manunubos. Sa dili pang kana mo'y atong hisgutan mahitungod sa Pasko, sa Christmas, no, December 25. Nakapamanday panahon sa Domingo pag hisgot niya na no, sa dili pa nato na sugaton kana nga kasaulugan. Namatikdan ninyo nga atong gibasa pag-una no, sa pagsugod yun sa ating tulumanon ang giasoy ni San Marcos sa Kapitulo 2 versikulo 23 ngadto na gyud sa 28. Mahitungod sa pangutana, mahitungod sa adlong igpapahulay no? Atong labason ang atong panglantaw aning adlong igpapahulay kay dili tiaw pod sa atong mga igsuon nga nagsaway kanato mga Katoliko kung ano ang pag-obserbar ni ining pagsimba no, paghinog adlaw diha sa usa ka semana nga mao kanang ikapito ka adlaw human sa unom ka sunod-sunod nga adlaw nga pagtrabaho nga kini giobserbar nato ato ning sa ulugon sa matag ikapito ka adlaw semana nga mao ang Saturday kon Sabado. O gunya karon late naman, Domingo naman, Sunday naman, no, ang Lord's Day naman. Anong gibalhin man sa atong pagtuong Katoliko. Unsa may wisdom, unsa may kaalam ani gikan sa Biblia o sa lohika, no? Nga ang maong changes, ang maong pagbalhin balido og wala masupak ang mga pulong sa Dios. Kaya ang atong mga igsuong particularmente ang mga Seventh-day Adventists o kining Seventh-day Baptist, tanan nga ilang gipadayon ng Seventh Day of the Week Sabbath, no? Sabado, sila nagahukom o nagasaway kanatong mga Katoliko nga usa na ka violation
Gani ilang kutluon ang sa mapananglit sa Daniel City 25 nga naghisgot diha og tao ba o grupo ba sa mga tao nga gitagna nga malapason nga unsa may gibuhat nag-usub sa mga balaod sa Dios. Mao man na, no? Ilaman dayong tumbukon ang atong tinuho ang Katoliko niya na nga gausab kunos balaod sa Dios. So mao na ang gitumbok ang Santo Papa o sa kinatibukan ang Katoliko nga simbahan mo'y katumanan ni anang Daniel City 25. Pero sa dili pa nato basahon og usab ang atong gibasa uban na sa atong emphasis mga katinawan kahayag niini, no? Kahayag sa pagtuo ng Katoliko. Ato sang dakliton ang atong nahibaw-an sa kasaysayan, no? Hamubo lang nga kanang Daniel 7:25 ang katumanan ni ana kung wa ko malimot sa pangan nga gitumbok. Ang katumanan anang Daniel 7:25 mao kato si Antiochus Epiphanes. Nga kana nahitabo ang katumanan ni ana panahon pa sa Judaismo diin si Antioco wala musubay sa ilang balaod sa mga Hudyo, balaod sa Dios ni adto sa daang kasabutan katong tinuho ang Judaismo og nagahukom sa paglapas ni ining mga sugua. Sabot pa sabot gipang usab niya ang kana bang paghuna-huna unsa ang pagbansay sa laktod wala siya motahod sa tinuhuang Judaismo. So panahon pa na sa Judaismo natuman. Kanang Daniel 7:25. O gunya ang tinuhuang Katoliko dili maoy matumbok ni ana, no? Kay kung doon na may changes kausaban ang gibuhat sa Katoliko mahitungod sa pag-obserbar ni anang adlong igpapahulay, kung doon na may giusab sa mga butang lang nga pwede niya mausab tungod sa iyang authority, no? Gahom sa pag-usab. Pero ang iyang divine essence, ang iyang moral essence sa adlong igpapahulay, wala yun na usba sa Katoliko. Kaya duha manggod ka elemento ang adlong igpapahulay, no? Kanang gitawag na tug moral o divine essence o divine element nga dili ko na pwedeng usbo nato kay balaod ko na sa Dios. Pero ang iyang ceremonial essence of the law pwede na mausab. O kung ano, bueno, paminawan ninyo kayo atong basahon pag-usab uban na sa atong emphasis. Usa niya na kadlawng ipapahulay. Miagi si Jesus o ang iya mga tinudan sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinudan nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus. Tanawa. Supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinudan sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o gangiyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, diba? Ang mga pari lamang maoy makakaon ni ining pan nga hinalat. Apan si David mikaon ni ini ug iya pagganing gipakaon ang iyang mga kauban. Unya miingon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angayng buhaton
bisan sa adlawng igpapahulay. Tanawa mga tinahod nga tigpaminaw, kung namatikdan ninyo, balaod nila ni adto nga diya sa sulod sa simbahan, o sa templo ba, nga adunay gibawalan sa pagkaon niya itong pan, no? Si David, wa siya'y katungod nga mukaon niya ito. Niya adlong ipapahulay pag ito. Unya ni kaon siya. Unya matod pa sa Ginoo, wala siya pakasada. Bisan, klaro kaayo sa ilang balaod nga naglapa si David. Tanawa, di ba? Niya atong namatikdan nga kinahanglan manggod, no? Kaayuhan man sa tao ang gibuhat. Unya ang adlong igpapahulay, matod pa, gibuhat para sa tao o kaayuhan sa tao. Dili kay ang igpapahulay gibuhat para maghangad ang tao, di ba? So, dinhi atong mabantayan nga si Kristo gani galapas sa kanabang pagsabot pagsabot sa mga Hudiyo, istikto kayong balaod sa adlong ipapahulay nila ni adto. So si Kristo mismo gausab kay sa ilang naandan bawal man gitong gibuhat ni David. Di ba? Pero nganong wa man pakasad si David? Pakasad si David. Tanawa klaro kayo giingon diri Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa dihang gigutom siya o gangiyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios o mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balao, di ba? Kay balo mo ana. Ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga hinalad. Apan si David mikaon niini. Ug iya paghaning gipakaon ng iyang mga kauban. Tanawa, sa tenor sa pahayag sa atong Ginoo, wala pa kasada. Si David ug iyang mga kauban nga naglapas sa unsay balaod nila sa adlaw ipapahulay niya to. Pagkaon na itong pan nga wa sila katungod nga makaon kaya mga pari ra mo kuno makakaon na to. Unya tunong pagyud sa adlaw ipapahulay. Di ba? Dayon namulong ang atong Ginoo diri sa 27 ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Sa to pa, kining igpapahulay para sa kaayuhan sa tao, dili kay ang tao mo'y maghangad sa adlaw igpapahulay. Sa sumpay giingon, busa ang anak sa tao, maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. So, buti pasabot mga igsuon, ang man o dili ta ka question kung unsaon niya ng adlaw ipapahulay. Di ba? Si Jesus Christ. Di ba? Kana lang makalapas lagi ka sa adlaw ipapahulay, batuon ka hangtod mamatay mo, man balaod nila niadto. Death penalty, physical death penalty gyud. Di ba? Pero pag abot ni Kristo, iyang gitagaan o insaktong kahulugan unsa na ipapahulay. Meaning, kung gikinahanglan, buhaton na doon tungod sa authority, pwede nang buhaton. Sa to pa, si Kristo adunay gahom. Ang authority, ang otoridad, adunay gahom sa pag-usob-usob kung kinigikinahanglan. Diba, kinsa man ng anak sa taong ipasabot diha nga adunay katungod? Si Kristo. Ug unya di man anbiya nato unsa man ang simbolo sa authority ni Kristo. Kanang gahom sa paglugak, paggapos ug pagluag, no? Sa laing termino pagdili ug pagtugot, di ba? Ato maning naisgutan sa miaging Domingo. Unsa man ang simbolo sa otoridad o gahom sa pagbahin og lus
o pagdili o pagtugot nga naa na ni Jesus Christ. Kay magbuot man siya, kay otoridad man siya. O usubo niya ng mga practices, watay di ta ka-question kay siya may authority, di ba? Iya kining bag-ong kasabutan na arabag yun diri makita nato ang mga kausaban nga mga balido sa mapananglit kanang saman kanang tuli kanang entrance sa gingharian, di ba, sa daang kasabutan unsa may entrance, di ba, kanang circumcision o tuli, pero pag-abot sa bag-ong kasabutan giusuban lagi na gipulihan man kanang bautismo na sa Kolosas 2:11 nga sa 12 unya di man lagi to violation, usob man to, di ba? Kaya nainumdum ko sa plaza, niingon ako maninggi gamit nga argumento. Niingon tong isa ka membro siguro to sa Seventh-day Adventist, ingon siya, si Cristo Veritas, siya rin na igahom sa pag-usab-usab. Kay Diyos man siya. Ginoo man siya sa Sabat. Yan, kanang mga sakop, kanang kanang simbahan, wala na katungod. Kaya wala man ay authority. Uy, naunsa? Nakalimot lang siguro mo sa inyong Biblia, mga sita sa Biblia, nga kanang authority ni Kristo nga gisimbolohan og Yahweh, no? By the way, asa man mabasa? Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7, no? Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. Giklaro diha nga ang implicitly stated sa Pinadayag 3:7 nga ang gahwid anang Yahweh simbolo sa authority o gahom, no? So pagbahin og los o pag-usab-usab, di ba? Pagdili o pagtugot, ang simbolo ana Yahweh, key. O gunya si Kristo lagi katong diri sa kalibutan, gahuna man siya nga ako ning tugyan ni Pedro kay di ampo ko magdugay diri mahuman ang akong personal nga misyon, balik mo ko sa taas ako gikan, no? Dito sa amahan. Amo na nga tugyanan ako si Pedro ani. Pedro. Tugyanan ako si Pedro ani. Sa Mateo 16:19. Pedro sa ibabaw na ining bato, no, sa 18. Tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Bisan gani ang gangaan sa impierno, dili makabundog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Mga yawi pagyud, plural, pagkadaghan ng gahuma ni, daghan ng authority. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson og luagan dinhi sa yuta, gapuson og luagan usab didto nako sa langit. Nya sa bagong hubad, kumon nga hubad, ang imong idili diri sa yuta og itugot, idili og itugot usab nako sa langit. Pagkaklaro kayo anang authority ni Kristo nga iyang gitugyan sa iyang baykar representative nga si Pedro. Ang imong idili og itugot dinhi sa yuta, idili og itugot usab dito sa langit. Ug unya kay wa man mag-inusara si Kristo sa pagduma, pagmando. Naman siya mga kauban mga apostol, pares ba ng Chief Justice diya sa atong Supreme Court, naman siya kaubang mga justices. Kinahanglan ingon si Kristo, ako ning iparaphrase para to make a point. Ingon si Kristo nga, uy, ako ning ipaklaro nga kining gahom ni Pedro sa pagmando, kining gahom na ako nga akong gitugyan niya, ako ning ipaklaro nga kung magtigom ni sila, mag-counsel ni sila, na aning gahom present, but pasabot di lang kay si Pedro. Akong pahawiron aning gahuma, pero si Pedro may chip kay siya may gitugyanan si Yahweh, pero kay daghan man siya, naman siya mga kauban, ako ning ipaklaro sa mga tao nga naaning gahuma gyud sa kanang grupo sa mga magtutudlo, buot pasabot mga apostol, mo kanang gitawag nato og magisterium. Magisterium, pero yung sa manang pulong magisterium, ikan sa pulong magister, no, sa Latin, buot pasabot teacher, magtutudlo. Unya kay daghan man, kay more than one man mga apostol, mo na gitawag og hugpong sa mga magtutudlo.
hugpong sa mga magtutudlo mo na magisterium, di ba? Ang unang magisterium mao ang hugpong sa mga apostoles. Mga apostol pinanguluhan ni Pedro kay siya may gitugyanan si Yahweh. Asa man na mabasa nga hinugpong gyud nga gipaklaro sa Ginoo nga naa gyud ang gahuma sa pagdili og pagtugot diha sa magisterium. O kanang gitawag natong hugpong sa mga magtutudlo. Mga apostol pinanguluhan ni Pedro. Asa man na mabasa? Oh, Mateo 18:18 katong akong gikutlo, gihisgutan sa miaging Domingo. Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta. Idili na ko sa langit. Ang inyong itugot na ko sa langit. Tanawa. Unay gahom sa simbahan. So pwede makausab-usab ang simbahan. Kaya ang gahom niya yaman gitugyan sa iyang simbahan. Pero tingali mo, ingon mo nga, uy niya, katong diri si Kristo Veritas, wam na niya giusab. Klaro man na sa Lucas 4:16, iya man ang girespeto na nga lang ipapahulay nga Sabado. Balik-balik man siya, magsangyaw. Mga apostol maupo diya sa buhat sa mga apostol, si Pablo. Sige, sod sa adlong ipapahulay, makikdebate. Pero magkapangutan ako, adlong ipapahulay, makikdebate diya sulod simbahan. Di ba? Nauna ko na ninyo. Naon sa may tubag katoliko ana. No, niya itong higayon na wala pa man hingpit nga mausab sa simbahan. Kay bago-pagod ang simbahan. O niya, pag sugod-god sa simbahan, siyempre dili pa kayo daghag membro, gamay pa. Dahil nang ilang nabatasan, Sabado man yun na. Di ba kanang basa-basahon tong akong kaatbang debate sa Lucas 23 ba to kung ako masayop nga si Santa Maria nagtahod sa adlong ipapahulay nga Sabado. Natural man na kanya atong higayon na wala pa man hingpit nga mabalhin sa Domingo. Di ugon siya naandan mo pag yun ay bantayan. Nya ikaduha Hudiyo si Santa Maria. Si Kristo Hudiyo pud. Kay ang kuan god ang termino sa Old Covenant ang specific yun nga term sa death of Jesus Christ. Death of Jesus Christ, katong kamatayon ni Kristo, ang term anang Old Covenant. Then, sugod ang New Covenant exactly after the death of Jesus Christ. So, meaning, ang Old Covenant, binding pa, so katong si Kristo, pa siya mamatay, may katarungan lang nga, yung tahuro ng adlang ipapahulay, kay Hudiyo man siya, no, kanang Sabado. Kay Sabado, magitong ilang ipapahulay sa una. Wa man si Kristo man hindi pag-uba sa balaod kundi pagtuman man. So man si Kristo matinumanon. Di lang gani kanang Sabado gituman ni Kristo. Hasta po ng mga pista sa karaan nga sa New Covenant di naman ta obligado mga Kristiyano ana, no? Naa sa Colosas giingon ni Pablo nga kanang mga practices, mga panagtigom sa daang kasabutan gitawag nagsyado, landong kay kinahanglan doon na nay katumanan pang-usbon na diri sa bag-ong kasabutan. Kay syado man na. Kay diri na ta ni Kristo. Sa ato pa, diri na ta ni Kristo. Sa ato pa, ugon sa pong ng authority nga gihatag siyang simbahan nga ang inyong idili, itugot na ko sa langit. Sa ato pa, ugon sa idili, itugot sa simbahan, uyon na ni Kristo sa langit. O muna nga, kung doon naman tayo mga pista ron, bag-o na nga pista. Dili na katong pista sa karaan kay gipaundang naman to. Syado man to. Yeah. Kung magtimaw niya tagpista ako ng hisgutan. Okay. Kaya gituman ni Kristo tanana. No? Katong mga balaod ni Moses pero siya may nakatuman kasi siya may nakasabot og ayo. Di ba? Lagi? Pero wala mag-ingon si Kristo nga kung kini natunong og Sabado, dili ni pwede balance Domingo. Wa mag-ingon si Kristo ana. Huwag mo magiging si Kristo na. Si Kristo nakatuman. Anong balaod sa mga Hudiyo? Di ba? Pero ang concept lagi sa balaod, dili nabot pasabot nga kung kanang kanabang stick yun, kanang stick to nga pagsunod sa balaod nga kung dunay kinahanglang usbon kung gikinahanglan para sa uban violation naman na. No? Katulang nangutlo og huway katong gibasa mga tinud-an ni Kristo.
Ilan naman na inon, oy, kanang mga tinun-ani mo Kristo, tanawa, o, di ba, naglapas na sila? Pero si Kristo, wingon, oy, wala, oy. Di ba, maura po ning nahitabo ron. Sa diyang gibalhin sa tinuod nga simbahan, o mga Kristohanon, o kining Katoliko, kay mo man yun yung original, sa diyang gibalhin og Domingo, moingon day na nga itong mga igsoong Seventh-day Adventist tanawa, gilapas ang mga Katoliko na kay gibalhin. Mura ra po og katubang mga tao sa una nga nag-ingon itong mga Pariseo, o siya pa to sila dito mga Hudiyo nag-ingon, o tanawa ka na imong mga tinun-an, naglapas na sa igpapahulay. O kinangutlo og buhay, o unsa pa na diha. O ingon ana, maura pod karon. Kini mga tao nga basiloon lang unta kay basin wala lang yung kasabot pa, no? Maingon nga, o tawa naglapas mo mga Katoliko kay inyo nang gibalig Domingo, no? Sila ra may gaingon nga violation na. Timan-an biya nato ang gahom ni Kristo kanang pagdili og pagtugot. Nga pwede siya mag-usab-usab sa mga butang nga pwede mausab. O iyan ang gitugyan siyang simbahan, ang inyong idili diri syuta idili sa langit. Unya niya to panahon ni Kristo nga diri pa siya wala pa man nahingpit nga nausab. Muna nga, kung naamo ng Biblia nga katilingbanon, no? Katilingbanon nga hubad sa Biblia, kung nabasa ninyo ng Book of Acts sa Kapitulo 11, no? Sa maayong, no? Sa katilingbanon nga hubad sa Biblia, doon na tayo mabasa nga ingon ni footnote ni siya sa buhat 11:27, no? Giingon, ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. So niadto pa ni. Ang mga pangulo sa Kristiyanong katilingban gitawag ining paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. Nagsunod, sama ng pista, no? Si Kristo nagtambong ag pista sa karaan, di ba? Igpapahulay, tambong siya. Pero wala siya mag-ingon nga dili ni ibalhin, no? Sabado ra gyud ni sige, no? Kung magtudlo tag moingon nga dili ni ibalhin kay Sabado ra gyud ni Domingo, pagtulon ana sa tao. No? Kay diha sa Lucas Kapitulo 4 bersikulo 16 bisan pag susugdon sa bersikulo 1 ilahos, di gyud ta kabasa dihang nanudlo si Kristo diha sa adlaw ipapahulay nga Sabado nga nag-ingon siya nga dili nakto ni ibalhin na Sabado ra gyud ni sige. Wa man nagtudlo si Kristo ana. Gani lahi ang tinudloan ni Kristo ngano man kay wa man mahimot. Wala mo dawat ang mga Hudiyo ditong naminaw sa iyang wali ngano man kinasuko man kay nawa ihulog galyon ta si pangpang kung ayaw nimo nagbasa ng Lucas 4 nga ang mga Hudiyong naminaw ni Kristong gawali diha wa man mahimuot sa iyang giwali ngano man kay nangasuko ihulog pa gurun ta siya pangpang. So siguro gani ako speculation na dili ni dogmatic ha, ako ra ning speculation nga dili mapud siguro ni dautan ning klasya speculation, no? Kay kung ana ka sa Juan 21:25 nag-ingon si Juan dili kuno tanan gibuhat ni Kristo nasulat tes Biblia. Dili lang inani pagkasultiha ako lang gi paraphrase. Pero lahi ang wording nga gibutang dito, pero ako lang gingon ana pag istorya to make a point, meaning wala na hisulat tanan diha sa Biblia ang gibuhat ni Kristo. Unya ang gibuhat ni Kristo ay either magmilagro siya og manudlo. Unya niingon si Juan dili tanan nasulat. So posible gani dito nag-ingon si Kristo sa pagwali niya sa adlaw ipapahulay nga Sabado. Tingalin niingon siya nga, oy kining mga mahugaw nga giisip nato sa una ninyo sa una baboy isdang wala himbis nga giisip natong mahugaw mo nang dili na kanon ninyo o kini pong Sabat nga Sabado man o kuan ka ng Sabado man ato na ning usbon kay landong man naa na may bag-ong kasabutan mag-usab na puta basig kana mo inalitok ni Kristo mo tong nangasuko tong mga Hudiyo ditong naminaw kay di mas gustong usbon. Base na speculation ako nawa ko moingon nga dogmatic nga gitudlo na simbahang Katoliko. Ako ra nang speculation. Ngano man, ngano nang nasuko man sila dito. Be, kung si Kristo nagtudlo pagpuya sa ilang pagtulunan.
Mamingson ha, ako na iklaro ha, dili ni siya ingon nga nahibaw na ko gikan simbahan Katoliko. Ako ra na yung speculation. Posible man na kay napamahiwa masuwat good. Labi na akong mag-speculate, labi na akong muadto ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan. Di ba? Si Obispo Ignacio nag-ingon man gyud nga dili na kuan Sabat nga but pasabot Sabado, Lord's Day na but pasabot Domingo. Oh, nganong malitok mo na ni Obispo Ignacio og wala sa tudloy ni Juan ana? Disipulo man siyang Juan. Walang siguro maklaro litra por litra des Biblia. Walang maklaro nga usbon na nila to, nanudlo ang mga tinun-an siguro, mga apostol. Kaya nga naman ang moment na giingon ni Obispo Ignacio, di man si Obispo Ignacio, disipulo ng San Juan. Ingon si Juan, dili tanan nasulat. So, Katoliko naman ko'y kabalo. Saka itong mga tradisyon, wala na masuwat. Kaya nga nung nalitok man ng Obispo Ignacio, be? kung nga ibalhin na. Pero ang hingpit gyud nga dogmatic transferan katunan sa Council of Laodicea. Pero at the start, napag yung mga balansa yung Hudiyo nga ilag yung gibansay. Pero sa nagong dili pagkaog dugo. Sa Council of Jerusalem, buhat 15, mga manggalit na paboritong kutlo-kutloon anang Sabadista o kining Iglesia ni Cristo o Saksi ni Uba. Ang Iglesia ni Cristo o Saksi ni Uba, kasabot na sila nga pwede na kanong baboy. Katong ubang mga mahugaw nga isgutan, okay, dili na lagi na pagtulod ang Kristiyano. Mao nang kaon na sila baboy. Pero kanang dugo kay gidili pa man kuno gihapon sa Council of Jerusalem, mao nang gidili pa gihapon nato karon, no? Now, mga igsoon, tanahon ko nato good. Sa panahon sa mga apostol, kay sila man ang magisterium, natural ug sa ilang idili, binding yun na sa ilang panahon. Unya, kanang sugua, sa daan man na, pero ilas ang giapil kay ingon lagi na sa komentaryo nga akong gibasa, sa bag-o palagi, pagsugod pa sa simbahan, ang mga pangulo sa Kristiyanong Katilingban, kitawag ining paagiha, nga nagsunod sa kostumbre sa mga Hudiyo. So naapay gipang sunod nilang kostumbre sa mga Hudiyo, samaan ang dili pagkaugdugo. Pero dili na Christian teaching kay si Kristo sa bag-ong kasabutan, wa magtudlo anang pagtulunana. Himana na to na, no? Ang gingharian ni Kristo, gingharian sa pagkamatarong, dili gingharian sa pagkaon. Pero naapay gipang padayon nila, pero wala mag-ingon nga, oy dili ni pwede mausab. Kung dili pwede mausab nga, ang simbahan may authority. Kung dunay gahom ang mga apostol sa ilang panahon sa pagpadayon anang pagdili og dugo, pagkaog dugo sa ilang council, now, the same authority nga gihawiran sa mga obispo kay kanang authority sa mga apostol mapasa man na sa mga obispo kay sila may sumusunod. Di ba ang gahom sa presidente mapasa sa musunod niyang presidente? Anya historically kinsa may nakasunod anang katungdanan sa mga apostol, mga obispong Katoliko man. So, mga igsoon, kanang accusation sa mga Seventh-day Adventist nga violation kuno ng pag-transfer gikan sa Sabado nga tus Domingo, pagtulunan nas tao. Di gyud ta kabasa sulod si Biblia nga nanudlo si Kristo og mga apostol ana nga kung ibalhin ng day of worship gikan sa Saturday ngadto sa Sunday kanang adlaw sa pagkabanhaw, kung ibalhin anang adlaw, violation o supaks balaod. Kita ba kag pagtulunan sa mga apostol nga ingon ana? Wala oy. Sa ato pa, ang mga Seventh-day Adventist kanang ilang doktrina nga Bible alone maigo ra pud sila. Kay wala man sa Biblia na nga violation paglapas sa sugo ng pag-transfer sa day of worship gikan sa Saturday nga to Sunday, wala oy.
Gani no mga tinahod nga tigpaminaw, kung ayuhon yun na tuon yun ng kanang narration sa adlong ipapahulay, kanang sa 10 Commandments, sa ako yung analysis, ang mga Seventh-day Adventist may gausaban ng doktrina sa adlong ipapahulay. Ano man, no? Kung ayuhon na analyze ng balaod sa adlong ipapahulay, nagtuo ko nga ang mga Seventh-day Adventist may gausab sa doktrina sa adlong ipapahulay. Ngano man? Tanawar ako ng adlong ipapahulay, giunsa na paghanay, giingon diha. Ako lang idiretso to make a point, to save time, giingon diha. Unom kaadlaw magtrabaho kamo, apan sa ikapito ni ini, adlong igpapahulay. Kanawa? O sa unom kaadlaw magtrabaho kamo, apan sa ikapito ni ini, mupahulay kamo, pahinumdum lagi sa day of creation. Nga, unom ka adlaw kuno, gibuhat sa Diyos ang tanan, di si kapito pahulay siya. Kana. Mao na, no? Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Na karon, atong i-distinguish ilhon diri unsay ceremonial essence of the law anang adlong ipapahulay ug unsay divine o moral. Now, tanawa, dili specific ang balaod ug unsay yung adlaw riya sa semana, no? Ngano man, kay giingon raman unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Mayon ta tuog ikapito ka adlaw semana. Ana, dili gyud na pwede mausab. Di ba? Ang giingon diha, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So, wala hisguti diha nga kinahanglan kana yung unang adlaw semana ta musugod og trabaho. Wala giingon. Sa ato pa ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho, ceremonial essence of the law. Kanya kay ceremonial essence of the law man ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho. Sa ato pa ang pagpatunong pud anang ikapito, ceremonial. Sa ato pa kay ceremonial pwedeng mausab. Kanya ang dili mausab anang doktrina sa adlaw igpapahulay kanang sa usa ka semana naagyoy rest day, naagyoy day of worship. Mao na. Kanya pwede po na tawgon yung ikapito. Ano man, sugod kag Domingo, ikapito Sabado gyud. Di ba? Sugod kag Lunes, himo ikapito Domingo. Di ba? So, mo bitaw sa katikisem, gitpug 7th day ng Domingo. Dili 7th day of the week kay Sabado mo gyud ang 7th day of the week. 7th day human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho kay ang atong unang adlaw sa trabaho ron Lunes naman, di ang atong 7th day, Domingo. Kanang Sabado unom pa na. So, kung ibase karon sa atong unsang adlaw ta musugod og trabaho Lunes naman, sa mga Seventh-day Adventist dili wala katunong og 7th day, 6th day pa. So, sa karong pagsabot sa balaod sa Kristyanismo, ang tinuod nga Seventh-day Adventist Katoliko, dili na sila kay ikaunom pa man ang Sabado. Now, asa gausab ang mga Seventh-day Adventist sa doktrina sa adlong papahulay. Ang ilang pag-usab nga ilang yung i-fix pa. Nga kana ko nung 7th day diha, kinahanglan gyud 7th day of the week. Sa to pa ilang gidugangan ang pagsabot. Nga unta ang balaod igo ra man gaingon unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Pero sa ilang doktrina sumpayan nilag ikapito ka adlaw semana. Mo bitaw kahinumdum mo atong debate namo sa akong higalang Adventist. Nga iyag yung gidala tong iyang Bible nga naagyo tong 7th day of the week diha sa Exodo 20 nga sa Hebrew manuscript addition man to, wa man to sa original Hebrew manuscript. Sa Hebrew manuscript dili gyud pwede hubaron nito kung literal translation, dili gyud pwede butangan og 7th day of the week. Kay ang insakto accurate nga translation igo ra man giinom unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Di ba? Wala man giingon nga ikapito ka adlaw semana. Pero, iyang gigamit tong hubad sa Biblia nga nagtuo ko nga paraphrasing or dynamic translation nga gibutang 7th day of the week kay mo mugod po nang igpapahulay sa una 7th day of the week man. Gi-insert man dito. Di ba? Kay kung butangan ko nimog 7th day of the week, sa ato pa moral essence of the law na. Sa ato pa muyon ko nila nga kung gibutangan yun na diha og 7th day of the week, na dili na pwede mausob. Kana bang moral og himuon ng dibay ng kanang kinahanglan Domingo gyud una musugod og trabaho. Kung dibay na moral essence of the law na, muuyon ko sa mga Seventh-day Adventist nga dili pwede mausab.
pero absent man na. No? Kung ayuhon nimo basa ang balaod, seremonyal man ang pagpatunong sa adlaw. Seremonyal sa to pa, seremonyal ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Seremonyal pud ang pagpatunong sa ikapito. Kay seremonyal so pwedeng mausab. Nya katong karaan landong man, so kinahanglan ilisdan. Mo na mga Katoliko, kilisdan na kana bitaw mga pista na to, bag-o naman na. Kay katong karaan lagi pahunungon naman. Di ba? Unya, isgutan na to gamay itong agdebate sa miaging Domingo ba to nga katong Mateo 28:1 kay naghangyo po itong akong higala nga usap po sa itong mga listener diya sa Siaton, si Bro Eme Giligaon ba to kung ako malimot. Mayang buntag diya Bro Eme diya sa Siaton, no? Mateo 28:1 dagan 9 dayon 16, 17 ba to? Kay ang teknik sa debater sa Seventh-day Adventist murag si Parba gyud sa Iglesia ni Cristo. Nang 16-17 klarong diya nga litra por litra di ing babasa gyud diya nga Domingo na kay giingon ra maditog nagsimba, ya dili gali puto ingon gyud sa simbahan sulod, pero ang tema god basta kay nagsimba nga natunong sa adlong Domingo. Nya ang debater sa Seventh-day Adventist panghingusugan man gyud niya nga dili lagi na Domingo kuno. Kuno na Domingo. So kuy dili Domingo. Kay giana ramon pagpangutana, naay mabasa anang bersikulo diha nga Domingo na. Well, timanan biya nato nga ang pag tuon og Biblia, ang tibuok pagtulunan wala na makasintro lang sa usa ka bersikulo. Kay dili man tanang account makita lang nimo sa usa og duha ka bersikulo, no? Now, giuna na man gipangutana sa mabasa diha sa bersikulo 16, 17 mo ba to nga Domingo na. No. Di gud mabasa kay ang pagtino nga Domingo na naman sabihin kay katong adlaw Domingo man gyud to. Diba? Pari, so mo na kung naa pa ko ato, mana gyud ko kung mangutana gyud ko, moingon gyud ko nga kung dili na Sabado o kung dili na Domingo sa mga adlaw. Ngayon magkagdi na Domingo. Kay siyempre kung moingon ka nga dili na siya Domingo, Sabado pa nang lit na or Lunes ba na, ipakita po nimong ebidensya nga Sabado na or Lunes ba na, no? Kay wala man jud ko kabasa og exegesis sa anang Mateo 28 nga kanang pagsimba nila diha tunong nag Sabado, Domingo man gyud ang adlaw. Walang giklaro diha sa 16-17 siguro, pero makita na sa uno, di ba? Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Now, na correct me if I'm wrong, sa ako ang nabasa sa mga basahon sa Seventh-day Adventist, wa jud ko kitag magsusulat nga Seventh-day Adventist nga nagsulat og libro nga nag-ingon siya nga dili na siya Domingo. Unang nahibuong ko atong Seventh-day Adventist nga atong higala, anong yan ang gitudlo nga murag wa man ko amot og naabay Seventh-day Adventist na dudlo nga dili Domingo na. Kanang Mateo 28 ba nga diin naay pagsimba nga gihimo diha ngadtos Ginoo. Tunong man gyud og Domingo na. No? Of course mabasa diha igpapahulay nga gipasabot Sabado, pero kanang pagsimba diha nga gitumbok adlong Domingo na. Unya, katupong na inangutana sa pagkagabi ba to, alas 8, kay programa man sa FD pod, kay naka-appeal man ko, kay nihangyo man ang kauban nga mo-appeal ko. So, mao na nga naka-appeal ko, di nato'y nangutana nga, unya, kay wa man na simbahan. Wa man na simbahan. Kay nga no, ang pagsimba di is Ginoo, kinahanglan na aragyod simbahan. Dili biyan na, kay bisan asa pwede ka kasimbas Ginoo, no? Gani mga tinahod nga tigpaminaw, kanang buhat 20 versikulo 7. Now sa atong pag-recon ron kanang bang mag-usab ta og adlaw, di ba? Sa una sunset to sunset na. Pero sa ato ron midnight to midnight. Now kung ibase nato sa atong pagkwenta karon, kanang buhat 20 versikulo 7 Sabados gabi. Pero kay sa una man na nahitabo, panahon man na nila sa una, sa ato pa ang gamiton nga pag-recon sunset to sunset.
Muna nga sa sunset to sunset nga pag-ihap, pag kanamang pag-calculate na to, pag-usog na to kung saan lawan na. So Domingo. So unang adlaw semana, Domingo buhat 20 bersikulo 7. Ga communion sila ng buhat 20 bersikulo 7 nga natunong og unang adlaw semana, no? Unya kana ra bang communion buhat nas pagsimba. Sa to pa dili lang kanang Mateo 28 nga dunay pagsimba diha sa Ginoo nga natunong og Domingo. Pisan kanang buhat 20 bersikulo 7 nga unang adlaw semana, adlong Domingo na, nag-communion sila sa to pa nagsimba sila sa Ginoo anang adlaw. Communion man sila. Naman ko di nang nako anak ko time nga ako pang kutlon na kung referensya pag-prove nga kanang communion buhat nas pagsimba gani highest form of worship na sa Christianity, no, sa pagtuong Katoliko, no, highest form of worship mo bitaw kamong naminaw ron tambong gin misa. Kay sa Kristohanon nga pagtulunan, Katoliko nga Kristohanon pagtulunan kanang misa o kanang bang balaang panihapon nga gisabot ra bagyo kinahanglang hapon jud ko, no, dili pwedeng buntag, wala mo kalit wa mo na sa Biblia nga dili na pwede buhaton sa buntag uto magtudlo-tudlo man sila ilang pagtulunan ba nya Katoliko pasinginlan nga daghang pagtulunan mo sa Biblia pagkadaghan mo po na ilang gitudlo nga mas Biblia kanang pag-ingon nga dili pwede nas buntag, dili pwede nas udto, mas Biblia nga dili pwede sa buntag ug udto. Diba? Dili tunong lang hapon to paghimo ni Kristo nila ni adto. Kanang buhat 20 bersikulo 7 Domingo na ga communion sa to pa nagsimba sila sa Ginoo kay ga communion man sila. Unya napay lain ana kanang sa pinadayag 1:10 kanang pinadayag 1:10 sunod Domingo na lang siguro na. Kung katong ingon si San Juan ba nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, na kanang ang exegesis ana sa Living Bible giingon si Juan nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo nya kay Domingo man ang adlaw sa Ginoo to pa dili lang so to buhat 20 Mateo 28 buhat 27 og pinadayag 1:10 puros na mabasa riyang natunong og Domingo nga adunay pagsimba, di ba? Si Juan mismo nagsimba sa adlaw Domingo. Pero ang dogmatic definition of transfer gulana sa Council of Laodicea. Pero wa na ko'y panahon nga ako nang i-discuss. Maybe sa sunod Domingo po na ako nang i-discuss mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, pasensya mga tinahod nga tigpaminaw, ako pauntang hisgutan tong giasoy ni Bishop Ignatius ug uban pang mga early writings sa mga early Christians to support anang Sunday worship, no? Ato pa hisgutan nga gigamit man po nas mga pagano ng Domingo pero dili nabot pasapot nga kung ang mga pagano magsimba pug adlong Domingo pagano na punta. Kay lahi mo na tong gisimbaan na tinuod man nga Kristo. Dili man pagano mo nang dili pinagano kung kanang atuwa kay Kristo atong gisimba daha dili tong Sun God Diyos mga pagano lahi na. No atangin ninyo sunod Domingo ako nang mapadayon pag-discuss mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, isang lituan naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumam tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. No, by the way, no. No, katong bago lang naminaw kay Balo, basig mingon nga muundang naman ka Veritas nga pa may oras. Nabalhin na ang programa na to no nga oras no. Gikan na 5:50 na ta magsugod no taman 6:15 kay pagka 6:15 misa naman dayon no kay gibalhin man ang oras sa misa no. So humana ni misa dayon no. So hangtod sa Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na! Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose.